Maayong buntag sa tanan, no? Ang Ginoo gyud maayo kay sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Taliwala aning panahon karon, still makasimba, makadaig gyapon ta sa ato ang buhi nga Dios. Amen. So before ta mag-start mga igsoon, salamat sa Ginoo kay kitang tanan ready na kayo nga mosimba diha sa Ginoo, bisag naabro sa inyong balay, naaba mo diha sa taga-gawas ba mo, naaba mo sa laing nasod. Salamat kay naa mo karon, naka-apil mo sa among pagsimba karon diha sa Ginoo. So manindog tang tanan, kung gihangyo ang tanan pagpanindog bisag naa mo diha sa inyong balay, magampo ta. Lord, salamat na Ginoo nining kabuntagon, salamat Ginoo nga ikaw among Dios ug ang Ginoo sa among kinabuhi. Ginoo, makasimba gyapon mi Ginoo diha kanimo sa imong pagkamaayo, sa imong pagka matinud-anon nga na sa among kinabuhi. Lord, salamat na Ginoo nga ikaw buhi nga Dios nga among gisimba Ginoo. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo. Maayong buntag, salamat sa Ginoo sa kahigayunan nga makasimba ta. Andama imong kaugalingon, let's worship the Lord. Musulod ta diha sa presensya sa Ginoo. Hallelujah. Come on. Atong hatagan kusog nga palakpak atong buhi nga Dios. Hallelujah. We give you praise, Lord. Dalay kun imong ngalan sa walay katapusan. Mayan kang simbahon og daygon Ginoo. Hallelujah. Wani pakpak imong hamon. Sayaw diha sa presensya sa Ginoo. Sa
Dinha sa presensya sa Dios. Hallelujah! Ayaw kaulaw sa pagsayaw, pagyukso alang diha sa Dios. Pagmaya sa kagawasan ta, sa pagdaog ni Kristo kanato nagtubos. Adlaw sa pagmaya may kagawasan ta kang Jesus. Sa palatian gawas nun sa sala, gawas nun ta sa kalisod sa ngalan ni Jesus. Adlaw sa pagmaya sa kagawasan ta kang Jesus. Adlaw karon sa pagmaya sa kagawasan ta, ang pagdaog ni Kristo kanato nagtubos. Adlaw sa pagmaya sa kagawasan ta kang Jesus. Gawasan ka sa balatian, gawas nun sa sala, gawas nun ta sa kalisod sa ngalan ni Jesus. Adlaw sa pagmaya sa kagawasan ta kang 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 Jesus. Oh, hallelujah! We praise your name, Jesus. Lord, gawas nun may diha sa imong ngalan, Ginoong Jesus. Diha lamang kanimo, Ginoo. Makaplagan na mo, Lord, ang tinuod nga kalipay, kalinaw, kusog sa matag adlaw, Ginoo. Nagikinahanglan na mo, O Dios. Lord, alaygon ang imong ngalan sa walay katapusan. Ang ayan yun kang simbahon, Lord. Ang ayan yun kang Lord, sayawan, hatagan sa pinakahabog, pinakataas ng pagsimba, Ginoo. Hallelujah. We worship you, Lord. Thank you, Jesus. Gusto kong makauban ka. Sa matalakaw, sa tanang buhaton ko, gusto kong makauban ka. Sa matagalaw, gusto kong
Alagaran ka. Oh. Amen ka sa mga pagsimba, Ginoo. Wala kay pag-usabo, Diyos. Gamhanan ug matinud-anon nga, Diyos. Lord, alaykod ka. Salamat sa iyong presensya, Ginoo. Salamat sa iyong presensya. Kanunay nag-auban ka na mo, Lord. Wala kami biya ka na mo, Ginoo. Kanunay ka nag-atiman ka na mo, Lord. Dalaygon yun ka sa walay katapusan. Sa ngalan ni mo, Jesus. Amen. Amen. Atong palakpakan, atong buhay nga, Diyos. Hallelujah. Oh, we give you praise, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Good morning, Happy Church. Good morning, everyone. It's time to honor the Lord. Pinaagi sa ato ang paghatag, sa ato ang tithes and offering, ug alang sa ato ang mga kaigsuunan, nga naa sa ilang tagsa-tagsa kapanimalay, naa sa nagkalaing-laing dapit, nga naglantaw sa ilahang cellphone, o sa TV, moingon ko sa inyo ha, karong buntaga, I bless you with the love of the Lord. And if you have your Bible, diya sa inyo hang tagsa-tagsa kapanimalay, tuguti ko sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, diri sa Book of Acts. Book of Acts, chapter 20, verse 35. Akong balikon, Book of Acts, chapter 20, verse 35. Ingon diri, in everything I did, I showed you that by this kind of hard work, we must help the weak. We must help the weak. Remembering the words that the Lord Jesus Himself said, it is more blessed to give than to receive. Akong balikon mga igsoon, it is more blessed to give than to receive. Sa makausapa, it is more blessed to give than to receive. I think it's more than 1 month or isa na kabulan nga naka-quarantine ta or naka-stay ta sa ato ang tagsa-tagsa ka panimalay. But salamat, because we have a great God. Wala ta pasagdai sa Ginoo. Akong nakita nga continue ang panalangin sa Ginoo. Continue ang provision sa Ginoo. He allow people to deliver foods sa atuang tagsa-tagsa kapanimalay through the effort sa atuang city government, sa atong mga leaders sa province. Isa ba ka ana igsoon nga nakadawat sa panalangin sa Ginoo? He allow people to share their blessing. Mga tao nga nakadawat o panalangin sa Ginoo, nga gikan sa Ginoo, nga mahimong i-impart po sila sa mga tao nga nagkinahanglan karong panahona. He allow our church nga mahimong kaparte to help people who are really in need. So kung continue ang Ginoo sa iyang pagkamatinud-anon, kung continue ang Ginoo sa iyang pagkahigugmaon, continue ang Ginoo sa iyang pagkamaluluyon, walay rason nga dili pud ta maka-honor sa Ginoo through our tithes and offering. Ingon ang pulong sa Ginoo, again I said, it is better to give than to receive. Manindog ta mga igsoon. Let us pray. Hallelujah. Salamat o Diyos. Salamat, Father God,
nga kauban kanamo sa tanang panahon sa amoang kinabuhi, God. You remain great, Lord. Amo nang nasinati. You remain faithful. You remain powerful. Wala minimo pasagdai, Ginoo. Nasinati namo ang kalipay in spite of the situation. Nasinati namo ang kalinaw. Nasinati namo ang imuhang pagkadagaya, Lord. Wala minagot mi, Ginoo. Continue ang imuhang panalangin nga among natagamtaman sa amuang kinabuhi, Ginoo. Nag-ayo ka, Ginoo. Nagtubag ka sa mga tao nga nagaampo o nagaduol kanimo. Salamat niining tipik sa amuang kinitaan, God. Hallelujah. Bless our tithes and offering. Bless the hands who honor you today. In Jesus' name we pray. Amen, amen, amen. Let's give. Hallelujah. As a short reminder, alang sa ato ang mga kaigsuunan nga magpadala sa ilahang tithes and offering through sa bank, no, na ay gi-flash diha nga account number ug alang pod sa ato ang mga you can also bring your tithes and offering. There is a ato ang iglesia, I think from Monday to Saturday naaray tao dere, and we prepare a box for our tithes and offerings. So God bless everyone. Hallelujah. Praise God. Welcome sa atong Sunday celebration sa kaunom ka Domingo sa atong enhanced quarantine. Mga igsoon sa gawa sa Pinas, kumusta man mo diha? Salamat nga nagkauban mo karon namo sa pagsimba sa Dios sa espiritu ug kamatuoran. Moabot mi, pipilara mi. Salamat sa Ginoo sa inyong matag usa ka panimalay aron mahiusa ta sa pagsimba o pagpaminaw sa pulong sa Dios. Siguro ko nga nabati natong tanan ang dili kasarangan nga atong giatubang karon. Sa akong ika-70 katuig na nga pagidaron, karon pa ko nakasinati niini og dili ikalimod og dili mahulagway ang giabda natong tanan. Apan salamat sa Dios, dili man ni nato masabdan kay baluta nga ang Dios mitugot niini tungod kay naa siya'y rason. Amen. For the word of God this morning, manindog mo sa pulong sa Ginoo. Sa libro sa Ephesians, Episo, Kapitulo 6, versikulo 10 ngadto sa 18. Episo 6, 10 ngadto sa 18. Na may mga Biblia diha, English, or ako na lang diretson sa Bisaya pagbasa ang patukuranan sa pulong sa Ginoo karong buntaga. Nagingon ang pulong sa Dios, sa katapusan, liguna ang inyong kaugalingon, diha sa pakighiusa sa Ginoo. Pinaagi sa iyang dakong gahom. Isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat, nga gihatag sa Dios kaninyo, aron makasukol kamo batok sa mga pagpanglimbong sa yawa. Kay wala kita makig-away batok sa dugo ug unod, kung dili batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan, sa mga pangulo, sa mga anaa sa gahom ug sa mga daotang gahom nga nagmando nining kalibutan sa kangitngit. Busa dada ang tanang kahimanan sa gubat nga gikan sa Dios ug inag-abot unya sa daotang panahon makasukol kamo sa inyong kaaway sa walay pagsibog o pag-undang hangtod sa katapusan. Busa pangandam kamo, gamita ang kamaturan ingon nga bakos. Pagkamatarong ingon nga salipod sa inyong dughan. Ang kadasig sa pagsangyaw sa aming balita sa pakigdait ingon nga inyong sapatos. Dada kanunay ang inyong taming nga mao ang inyong pagtuo. Kay pinaagi niini makapalong kamo sa tanang nagsiga nga ipana kaninyo sa yawa. Ug ikalo ninyo ang kaluwasan, ingon nga panalipod sa ulo, gamita ang pulong sa Dios nga gihatag kanyo sa espiritu, ingon nga espada. Buhata kining tanan diha sa pagampo ug pangayo kamo kanunay pinaagi sa espiritu. Tungod niini pagbantay kamo og lahutay gayod.
Pag-ampo kanunay, alang sa tibuok, balaang katawhan sa Dios. Amen? Mag-ampo ta mga igsoon. Amahan nga langit nun, daghang salamat. Supisyente kayo imong grasya kanamo kada adlaw nga nagpaabot kami Ginoo nga mahuman aning krisis nga giatubang sa tibuok kalibutan. Salamat nga sa pag-atubang namo nini, wala mi mag-inusara, kauban kanamo. Ug ang kusog nga among nahimong na-experience everyday, nasayod mi, gikan ni kanimo. Kay walay makalahutay kung wala ang kusog nga gikan kanimo. Thank you for your word, Lord. Powerful and alive. I know, magdala ni Ginoo mo ministeryo ni sa matag usa ka kasing-kasing o katong nangaluya na mahimong makusgan karong buntaga tungod kay Lord sa diyang nakabaton minimo labaw paming mananaog Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan, magministeryo ang imong espiritu sa matag usa kanamo diha sa balaan nimo ngalan sa gahom sa ngalan ni Jesus. Ang tanan maingog. Amen. Kay ako ning giuluhan og mananaog diha kang Kristo. Igsoon ko diha sa Ginoo, matud pa sa atong kagamhanan sa Pinas. Aron nato ma-fight ang ug ma-flatten ang curve sa COVID-19. Nga atong gobyerno adunay tulo ka importante kaayo nga instruction para sa matag usa ka nato. Una, pamilyar kay ni nato social distancing. Ato pa, tag-usa ka metro ang gilayo nato, di ta makaduol sa usa-usa. Ikaduha, stay at home. Sa balay ra gyud ta. Ug diri sa ato ang lugar sa pagadian, aduna tay 3 days ra nga makagawas aron makapalit sa mga importante natong galamiton kada adlaw. Always use your mask. Atong mask permigyo natong gamiton aron dili ta takod sa uban, kung naamang gani, o may muutang protektado ang atong panglawas. And, aron ang atong lawas, may mong strong. Aron maka-fight sa virus, matod pa sa panambagon, eat healthy foods, vitamins, o pahulay. Ang dili pagbuhat ni ini, mo resulta nga madakpan sa pulis. Resulta po nga makatakod sa uban kung naay positive o matakdan po sa virus. Karon katawhan sa Dios, unsa man ang instruction sa Dios kanato. Aron makaatubang ta sa atong inadlaw, karong adlaw ug ugma nga mga hagit sa kinabuhi. Makita man o dili makita. Sama sa ato ang giatubang karon nga kaaway nga dili makita nga mao ang COVID-19. Kinahanglan makaibaluta nga naa ta sa panggubatan. Doon na tay kaaway, dili nato makita. Salamat sa Dios nga naguna na ang instruction sa Ginoo. Ug makaplagan ni nato diha sa book of Ephesians nga gisulat ni Apostle Paul nga mao karon ang akong gihugutan sa pagtulunan nga gusto paabot sa Dios kanato kitang tanan nakabato na batag pagtuo sa Dios ug karon pa bata mo tuo para ni natong tanan. This is to protect us gikan sa tanang dili makita nga kaaway nining mangitngit kakalibutan. Sugdan ako mga igsoon, una nga instruction sa Dios sa iyang pulong sa pag-atubang nato or atubangon pa nato niining mangitngit nga kalibutan. Number 1, be strong in the Lord and in His mighty power. Pagkalig-on diha sa Ginoo o sa iyang gamhanan nga gahom. Akong gitanaw ang word nga strong, biblical nga meaning sa strong. Kanidaing pulong nga strong, nagagikan sa word nga dunamis. But pasabot inherent power. But pasabot built-in power. Mauni nga gahom nga gigamit ni Jesus sa dihang adunay babay nga talinugo nga mihikap kaniya. That sa book of Luke chapter 8 verse 46. Nga nagaingon ang pulong sa Dios.
Apan si Jesus miingon sa babayi, adunay mihikap kanako, kay gibati ko nga may migulang gahom gikan kanako. Mao ni ang gitawag og dunamis, mao ni ang strong nga gisgutan diha sa Bible. Ang makadaog lamang aning nga gubat nga atong giatubang, mao ang katong the strongest. Kaaway nato strong. We must be stronger than our enemy. Di lang COVID-19 atong kaaway, daghan pa. Bisag mahumanan ni nga crisis padayon tang moatubang o gubat. Samtang ni apata ning kalibutana. Praise God. Salamat sa Dios. Tungod kay bintaha nato katawhan sa Dios. Nga nakabaton ta og relasyon kaniya. Usa ka Dios nga dili matukngan ang iyang kusog, ang iyang kalig-on. Walay makapildi kaniya. Kontrolado niya ang tanan, kay siya ang gigikanan sa tanan. Walay nabuhat kung wala siya. Walay makasukol kaniya. Ang atong Dios mananaog sa tanang panahon. Ang hangin ug ang balod musugot kaniya. Ang Satanas mubiya kaniya. Satan flee before him. Demons tremble before him. Kabalo ba ka, ana igsoon? Kay balo ba ka nga ang Dios nga imong gisimba, gihatagan og panahon, gihalaran sa imong gugma og devotion, usa ka gamhanan og kusngan nga Dios? Matud pa sa mga awit sa mga bata, nga dili lang sa mga bata, pero alang sa matag usa kanato. Gaingon ang awit, ang Dios dako, kusgan og gamhanan, walay butang nga dili niya mahimo. Ang langit iya, ang kawanangan, ang kalibutan iya man, ang Dios dako, kusgan og gamhanan, walay butang nga dili niya mahimo. Sa Salmo 48 versikulo 10, nagaingon ang pulong sa Dios, O God, we meditate on your unfailing love as we worship in your temple, as your name deserves, O God. You will be praised to the end of the earth. Your strong right hand is filled with victory. Ang kamot sa Diyos, ang tuong kamot sa Diyos, kusgan, puno sa kadaugan. Sa Nahum chapter 1 verse 7, nagaingon ang pulong sa Diyos, the Lord is good, strong refuge. When trouble comes, He is close to those who trust in Him. Ang atong Diyos maayo, kusgan, igsoon, gamhanan, dalangpanan, labi na panahon sa kagubot, ug duol siya sa mga tao nga musalig kaniya. Ikaw ug ako, nga gi-instruct, aron, na instruction sa matag usa kanato, aron maatubang nato ang panahon nga ni ata karon, ug sa maabot, nga dili ta maapektaran, ug kini dili pinaagi sa atong kaugalingong kusog. Dili gani ni pinaagi sa atong kasikat, sa atong kaatik, sa unsay inila bata, ug unsay naabta nato ning kalibutan. Kung dili, maatubang lang ni nato. Ang atong maatubang lang ni nato, ug ang atong kusog, nagagikan sa Dios. Nagagikan sa gamhanang gahom sa Dios. Kay numdo mo sa awit igsoon, God is fighting for us. Yes, mauna ang atong Dios. Ang atong Dios kauban nato. Makig-away uban nato. Kay numdumi ni permi, we can only win, makadaog lang ta, if we know and we trust that God is with us. And who can be against us? Wala gyoy makapildi nato, kay ang Diyos uban nato. His mighty power is with us. Kung kita-kita ra, dili gyud ta ka-fight sa mga kaaway nato, nga dili makita. Kinanglan mahimutang strong in the Lord. Kay kung strong ta diha sa Dios ug sa iyang gahom, walay bisan unsang gahom nga makabuntog kanato. Samtang maatubang ta sa daghang mga negatibo nga naa sa tong palibot, ang Dios mo empower kanato.
Mo-assure ka na to sa atong kadaugan. Ug nasaad siya, makig-away siya, kauban na to. Mga tao nga powerful, mighty men of God, sa Old Testament, or sa mga sa bagong tugon nga mga katawan sa Dios, nakadaog sa gubat nga ilahang giatubang, kay nakabaton sila relasyon sa Dios, ug mituo sila sa saad sa Dios, ug gibutang nila ang ilang pagsalig sa Dios nga gamhanan ug kusgan. Mga pipila lamang nini nga mahimo na akong ipaabot sa inyo karong buntaga. Sa book of si Josue, kabalutan ni Josue siya ang mipuli sa pagdumala sa katawhan sa Diyos para madala sila sa promised land tungod kay si Moses nahumana ang iyang tahas. Nagingon ang Joshua chapter 1 verse 9 to 10. This is my command, says the Lord. Be strong and courageous. Do not be afraid or discouraged. For the Lord your God is with you wherever you go. Mao niyang instruction sa Dios kang Joshua. Ug sa dihang mibarog si Joshua, ug sa dihang naminaw si Joshua sa pulong sa Dios. Kita nato si Joshua nakadaog sa gubat, mga gubat nga iyang giatubang. Diha pod sa ikaduha, the Lord was with Joseph. Si Joseph sa iyang journey, sa iyang kinabuhi. Kabalutaan ni karang sa mga nakaibalo sa kinabuhi ni Joseph. Nahimo siyang gibaligya sa iyang mga igsoon. Ug dila siya sa Egypt. Ug dito niya na experience ang kinabuhi nga siguro para nato dili angayan para kay Joseph. But Joseph mi kinabuhi niya ang maong pagkinabuhi dito sa Egypt. Nga nag-ingon ang pulong sa Diyos. Sa Genesis 39 verse 2, the Lord was with Joseph. So he succeeded in everything he did as he served in the home of his Egyptian master. Si Joseph, nakaila sa iyang Diyos and kabalo siya na sa tanan niyang gibuhat, makita o dili makita, kabalo ang Diyos, kay ang Diyos naguban kaniya. Si Solomon sa iyang panahon, sa dihang siya maoy mahimong gitahasan sa Diyos, kamoy mutukod sa templo niya. Dili kay si David. Munang si David may instruct kaniya, kang Solomon. Mayon siya sa 1 Chronicles 28 verse 20, be strong and courageous, and do the work. Don't be afraid or discouraged. For the Lord God, my God, is with you. He will not fail you nor forsake you. He will see to it that all the work related to the temple of the Lord is finished correctly. Ug ana, gibarugana ni Solomon, ug nahimo niya ang magnificent temple for the Lord. Ikaapat, example is si David. Sadyang nakig-away siya kang Goliath. Giingnan ni David si Goliath because kaila si David kinsa ang Diyos nga iyang gialagad. Diha sa 1 Samuel 17:45 to 47, mingon ang pulong sa Ginoo. Mingon si David kay Goliath, miduol ka kanako dala ang imong espada ug bangkaw apan ako makigsangka kanimo sa ngalan sa Ginoo nga labing gamhanan. Ang Diyos sa kasundaluhan sa Israel nga imong gipasibad-an ug aron ang tanan nga nagkatibgong karon dinhi masayod nga ang Ginoo magluwas dili pinagi sa espada ug sa bangkaw. Ang Ginoo may makig-away ug itugyan kaniya sa among kamot. Mao ni ang declaration ni David sa kaaway sa katawan sa Dios nga mao si Goliath. Mga igsoon ko diha sa Ginoo, si Paul, nag-ingon siya sa Philippians chapter 4 verse 13. May admitar siya, for I can do everything to Christ who give me strength. Nahimo lamang siyang kusgan, nahimo lamang siyang nakabuhat sa kabubuton sa Diyos because of the mighty power of God, because of his relationship with God. Munang niingon siya kang Timothy, ang iyang disciple. Sa Timothy, sa 2 Timothy chapter 2 verse 1,
My dear son, be strong through the grace that God gives you in Christ Jesus. Yang gidasig si Timothy, a young pastor, a young disciple, to be strong in the Lord. Sa Luke chapter 21 verse 36, nagingon ang pulong sa Ginoo, keep alert at all times. Pray that you might be strong enough to escape these coming horrors and stand before the Son of God. Instruction sa Diyos sa atong in this end time, sa atong pagkatubang sa mga kalisdanan o katalagban. Dili pa siguro wako kabalo kung napabay mo sunod sa COVID-19. Wala ko kabalo. God knows. But God instructs us already. Let's keep alert at all times. Pray that we might be strong. May mutang kusgan sa pagkatubang nini. Mito ba ka nga ang Diyos kauban nimo igsoon? Nan makadaog ka sa atubangon nimo o sa mga hagit sa kinabuhi. Ang usa ka bata nga giubanan sa iyang amahan, walay kadlok. Why? Nagsalig siya sa iyang amahan. Maupod na nato. Mahimo lang tang strong, mahimo lang tang makabarog kung ang atong gasiligan mao ang atong strong God. Santiago kapitulo 18 verse 1 and 2. Psalms chapter 18 verse 1 and 2. Mingon ang maong salmista, gigugma ko ang Ginoo, siya ang naghatag kanakog kalig-on, ang Ginoo mga akong tigpanalipod. Siya ang lig-on kong kuta ug manluluwas. Ang akong Dios akong kalig-on ug siya ang akong dalangpanan. Manalipod siya kanako sama sa taming ug luwason niya ako kay siya ang akong sandiganan. What a declaration. Mga igsoon, palig-uno na to atong relasyon sa Diyos. Read the Word of God. Naamanta sa quarantine, ayaw ni siya i-miss igsoon. Babad sa pulong sa Ginoo. Be intimate with God. Kung sa wala pa ning quarantine, mulaglayo ang imong relasyon sa Diyos. Karon igsoon, gitagaan ta grasya sa Dios. Makigsuod ta kaniya. Ingon ang atong Dios strong. Kita pod mahimong strong. Amen. Ma-strong lang ta kung makig-uban ta permi sa usa ka strong God. Wala gyoy lain nga gigikanan sa kusog na to espiritual, sa tong inner man, gawas atong pagkikig-usa sa atong Diyos nga gamhanan. Dalaygon niya ngalan ikaduha nga instruction na to. Put on all God's armor. Isulob ang tibuok armadura sa Diyos. Mga igsoon, kaning armor of God is our authority. Authority ni nato. Sadyang makita ni sa kaaway, ang atong armadura, dili siya kadasdas na to. Sama nga sadyang magsulob ang sundalo o complete uniform, na siya'y authority, ang dautan mo palayo kaniya. Nganong magsulob ta, niining tibuok armadura. Una sa tanan, sa verse 11, sa chapter 6, sa Efeso, nag-ingon, so that you will be able to stand firm against all strategies of the devil. Makabarog tang ligon, makabarog tang kusgan, batok sa mga estratehiya sa yawa. Dili gyud mautdan ang estratehiya sa yawa. Pero atong masabtan, balik-balik lang ba? Nang kinahanglan nga mahimo tang mabinantayon niini. Ikaduha, nganong iput on nato ang whole armor of God. Sa verse 13, so that we will be able to resist the enemy in the time of evil. Aron makaresist ta, makahimo ta pag dumili no sa kaaway, labi na sa panahon nga dautan ang atong giatubang. Mga igsoon ko diya sa Ginoo, nay armor ang Dios nga gihatag kanato. Kay nga atong kaaway dili makita, busa atong hinagiban dili makita, spiritual ang atong hinagiban. Nag-ingon ang verse 12 sa Ephesians chapter 6. Mauni ang atong kaaway. Ila-ilaw na to ang atong kaaway. Matod pa sa verse 12, wala kita makig-away batok sa dugo ug unod.
Kung dili batok sa mga daotang espirituhan ng gahom diha sa kalangitan. Sa mga pangulo, sa mga anak sa gahom, o sa mga daotang gahom nga nagmando nining kalibutan sa kangit-ngit. But pasabot, dili tao ang atong kontra. Ang atong kontra, evil spirits, igsoon nining mangit-ngit kalibutan. Unsa may mga, siguro maguna-una, unsa pa may kontra nga atong gatubang. Karon nagatubang tag krisis, COVID-19, dili makita. Demonic. Walay tambal, walay vaccine. Kauban aning COVID-19 na ang kahadlok, na ang kabalaka, na ang panik, na ang kakulangon. Ug ang tao pagyud karon, na pagyud na engage sa mga pangibog, kahakog, ug uban pa. These are enemies. Dili makita. Pansalamat sa Dios, kisangkapan ta sa Dios og armadura. Unsay armor sa Dios nga kinahanglan nato isulob. Mahimo kada adlaw. Ako lang ning gisamari igsoon para mas-simplify nato. Naging nang pulong isulob ang truth kamatuoran. Insya nga himuan na siyang bakos. Himuan siyang hugot nga bakos. Kaya nagingon ng John chapter 8 verse 32, know the truth and the truth will set you free. Kinanglan makabaluta sa kamatuuran, tibuok kamatuuran. Dagang kaayong mga bakak sa yawa. But if we know the truth, kung bakso na to na, himo na natong parte sa atong kinabuhi ang kamatuuran, the truth will set us free. Ikaduha, righteousness. Pagkamatarong, ingon nga ato ang tibuok nga panalipod or bisti or isulob nato righteousness. Igsoon, mato pa sa pulong sa Ginoo, kung walay matarong, righteousness exalt a nation. Ug di po kakita sa Dios kung dili ka matarong nga kinabuhi. Ang Galatians chapter 2 verse 16, kinahanglan masabta nato. We are made right with God by faith in Christ. Gimatarong nata sa Dios. Atong kinabuhion ang pagkamatarong. Ang matarong nga gawi, ang matarong sa paguna-una. Ato ning kinabuhion. Pildi ang kaaway sa dihang magkinabuhi tang tarong. Amen. Ikatulo, faith. Faith as our shield. Shield of faith. 2 Corinthians chapter 5 verse 7 nagaingon, really by faith, not by sight. Noon ay atong makita nga atong makita kakulangon, kahadlok. Pero wala ta magkinabuhi ni ana. We have faith. We have faith in the Word of God. Diya nato nabase ang atong pagkinabuhi. Ato nang isulob ang pagtuo. Peace, which is our shoes, atong sapatos. Nagingon ang Romans chapter 5 verse 1, we have peace with God because of what Jesus has done for us. Di lang nato ni ma-experience ang kalinaw, but atong madala ni sa atong sa mga tao nga napuno sa kahadlok, napuno sa kabalaka. We can preach the Word of God, which will be peace para sa ilaha niining krisis nga atong gatubang. Number 5 is salvation. Armadura ni nga ibutang sa atong ulo. Sa atong una-una, adunay mga pagduwa usahay, labi na kung makasala ta, murag atong una-unaan wala na ta maluwas. But kinanglan makabaluta. Sa Ephesians chapter 2 verse 6, by grace we are saved. Every day we live by the grace of God. Ug ang salvation dili na mawala nato igsoon. Dahil makasala ta, atong isugit atong sala, kasaligan ang Diyos mo pasaylo. And our salvation is secured in heaven. And the last is the Word of God, which is the sword. Mao niya ang espada, matod pa sa pulong sa Ginoo, espada sa Espiritu. And Hebrew chapter 4 verse 12 nagisgot, the Word of God is alive and powerful. Ang atong isukol sa atong kaaway, dili manggod ni siya makita. Di man ni siya tao, pero mo gamit ni siya tao. We come against the demonic forces to the armor of God. Gihatag ni sa Dios kanato para gamito nato. Igsoon gisangkapan ta sa Dios, giubanan pagyud ta sa Dios unsa may nakulang kanato. Colossians chapter 2 verse 15.
Colossians chapter 2 verse 15. Pinaagi siyang kamatayon sa cross, gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo o otoridad. Gipasundayag niya ngadto sa tanan ang ilang kapildihan. Kinanglan makabalutan pildi na ang kaaway. We must stand on the word of God aron di ta malingla sa atong kaaway. Giawhag ta aron makigubat batok sa tang puwersa ni nga kalibutan o kinahanglan makabaluta nga wala gayud tay paglaom nga modaog kung kita-kita ra. Apan tungod kay wala man ta mag-inusara, walay rason nga magtinalawan ta. Gihatagan ta mismo sa Dios ang hinagiban. Nakig-away siya dapig nato o gipadaog ta niya uban sa iyang kusog. Mudaog ta ani. Amen. Palakpakan nato ang Dios. Ikatulo, pray in the Spirit at all times and on every occasion. Ikatulong nga instruction sa Diyos. Pag-ampo sa Espiritu sa tanang panahon o sa tanang okasyon. Verse 18 sa Ephesians chapter 6. Always connect to God. Connect always to God. Naglangkob ni sa atong inner being, communion with God. Dunay pakigdugtong sa Diyos. Kung nakadawat ka sa baptism sa Holy Spirit, evidence of the speaking of tongues, magsultig lain-lain punulungan, use it in times of prayer. Kaysa kasagara, mahutdan ta sa atong language, but the Spirit knows, nakabalo ang Espiritu, unsay angay iampo. Nakahinumdum ko 1 week ago, gigamit sa Diyos ang akong lawas, akong Espiritu sa sulod. Natulog ko, natulog. But I was speaking tongue. Nag-speak of tongue akong Espiritu. And I know na ngamuyo ang Espiritu sa Diyos. Ug dunay mga pag-ampo nga dili masulti sa pulong. Pag-agulo dia sa mapagampo. Muna nga nagingon ang Romans chapter 8 verse 26 to 27. Roma 8, 26-27. Sa samang paagi, sa atong pagkahuyang, tabangan kita sa Espiritu. Kay dili kita mahibalo unsaon pag-ampo. Ang Espiritu mismo maang mga muyo sa Dios alang kanato. Uban sa mga pag-agulo nga dili ikasaysay sa pulong. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa tao, nasayod unsay giuna-una sa Espiritu. Kay ang Espiritu mga muyo sa Dios alang sa iyang katawhan sumala sa iyang kabubuton. What an amazing God we serve. Igsoon, ayaw sayang Karon ang church naghimo og 24/7 naghimo og chain prayer starting yesterday until April 30. Ipangayo na to nga mahuman na ang enhanced quarantine. Ipangayo na to na mahimo natang makatigom pagbalik ingon nga pamilya sa Dios. Doon na tayo mga prayer requests nga atong gipaabot sa social media aron ato ni siyang makonek atong prayer. I know and we know God answers prayer. Ikaw pat, second to the last, stay alert. Another instruction, stay alert. Pag mabinantayon, ayaw pagbuhat og butang nga mohimo nimong let you astray away from the will of God. Ay paghimog mga buluhaton, ayaw paguna-unag mga butang nga makapalayo nimo sa Dios. Ayaw igsoon. Stay alert. Kabalo ka ang kaaway nato. Matud pa sa 1 Peter chapter 5 verse 8 to 9. Pag maigmat o pag mabinantayon kamo, kay ang inyong kaaway nga maong yawa, naglibot-libot kaninyo, sama sa leon nga nangulob, nangita og tukbonon. Liguna ang inyong pagtuo, sukli siya, kay nasayod kamo, nga inyong isig ka magtutuo sa tibok kalibutan, gisulayan usab sa samang alantuson. Yes, stay alert. 24/7 naglihok ang kaaway. Let's be alert also, mga katawhan sa Diyos. Ug napaimang nupod ang Mark chapter 13, 32 to 33.
Mark 13:32-33. Apan walay nasayod, kanusa mo abot katong adlaw utak na. Bisan mga anghel sa langit, bisan gani ang anak. Ang amahan lamang mo'y nasayod nini. Busa pagbantay, pagtukaw kamo, kay wala kamo masayod, kanusa kini mo abot. Wala ta kabalo kanusa mo balik ang Ginoo. Maybe unyang hapon, maybe tomorrow, maybe next month. But sure na sure, God mo balik yun ang Diyos, igsoon. Mao na ang aronta, mahimong angayan sa pagbalik sa Ginoo. Gitagaan tag instruction, be alert all the time. Ang mga tao nga nagbantay sa mga building, sa mga negosyo, sa mga establishment, mga security guard, mga pulis, kinahanglan na sila magbantay pirmi, dili sila matulog gani kung ilahan ng schedule. Tungod kay kabalo sila, masadyang matagpilaw sila, ang dautan, dali ra gyud kaayong mulihok sa iyang dautan nga angay buhaton. Mga igsoon ko diha sa Ginoo, daghan og paagi ang yawa aron ta mahibulag sa atong Dios. Pansalamat nga gipasidan-an na ta aron ta makabantay. Luke chapter 21 verse 36. Keep alert at all times. Wow, di na ba ta mga tulog? Dili magbantay lang ta. No, social media, television, unsa pa? Mga suot sa mga tao, unsa pa? Mga urog, unsa pa? Ang mga itanyag sa kalibutan. Keep alert at all times and pray that you might be strong enough to escape these coming horrors and stand before the Son of God. Unsa siguro ka kahibulungan kanang mubarog na ta sa pagbalik sa Ginoo. Unang importante kaayo nga maghimutang alert all the time. Mahimutang magkinabuhi. Sumala sa gusto sa Dios ipakinabuhi nato ingon nga katawan sa Dios. The last igsoon nga instruction nato, be persistent in prayer. Be persistent in praying for our believers everywhere. Persistent. Mapadayunon, porsigido nga pag-ampo alang sa mga magtutuo sa tibuok kalibutan. Ephesians 4 verse 2, padayon kamo sa pag-ampo, pagbinantayon uban ang pagpasalamat sa Dios. Never stop. Never stop talking to God. Never stop praying. Padayon, unsa man kadugay ang imong giampo, kinahanglan makahibalo ka nga kung kabubuton na sa Dios, tubago na sa Dios. Never stop. Never stop. Persistent prayer, gitagaan tag sambingay niini. Sa Luke chapter 18 verse 1 to 8. Luke chapter 18 verse 1 to 8. Kabalo ko kitang tanan nagampo sa COVID-19, almost a month, bulan na kapin, but still karon kada abli nimo sa balita, naragihapon, increase na gihapon, siguro na uban nga gamay na lang, but mausag gihapon ang balita. But kabaluta, kabubuton sa Dios nga moampo ta, nga mahumanan ni og paabuto nato ang tubag sa Dios. Persistent in prayer, matud pa sa sambingay ni Jesus, unya gisugilom ni Jesus kini sambingaya aron pagtudlo nga kinahanglan magampo og dili gayud wad-on ang paglaom. So sa kalungsod, usa ka maghuhukom nga walay kahadlok sa Dios o pagtawod sa mga tao. Ug may usa ka byuda niya tungtong lungsura nga nagbalik-balik pag-adto kaniya aron paghangyo nga panalipdan niyang katungod. Mingon ang byuda, tabangin taon ako batok sa akong kaaway. Sulod sa taas nga panahon ang maghuhukom idumili pagtabang kaniya. Apan sa katapusan, mingon siya sa iyang kaugalingon, bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios o pagtawod sa tao. Apan tungod kay nagsige man og samok kanako kining maong byuda, panalipdan ko na lang ang iyang katungod. Kay kung dili ko kinibuhaton, magsigi siya balik-balik, hangtod kaupsan akog pailog. Ug mipadayon ang Ginoo. Pamatian ninyo ang gisulti ni atong daotang huwes. Karon dili ba ang Dios maghukom dapig sa iyang kaugalingong katawhan nga nagkapatkitabang kaniya sa adlaw ug sa gabi? Maglangan ba siya pagtabang kanila? Sultihan ko kamo. Na maghukom siya dapig kanila. Ug daliun niya ang pagbuhat nini. Apan, makakaplag baka og pagtuog anak sa tao dinhi sa kalibutan sa unya-unyang pag-abot. Mga igsoon ko diha sa Ginoo.
Ang atong Diyos maluluyon. Ang atong Diyos, nga mutabang ka na to. Pabuto na atong tubag. Padayon ta, tibok kalibutan, daghang kayo makagsuunan na to. Nagatubang sa biyaning crisis. Na ay mga namatyan nga mga katawhan sa Diyos. Let's continue to pray for them. Na may mong kusgan paghihapon taliwala ning tanan. If God is for us, who can be against us? Amen? So 5 ka mga instruction sa Ginoo. Sa gobyerno, tulura. Kaupat, katong healthy body. But sa Ginoo, doon ay 5 ka instruction. Gusto niya, ipaabot sa matag usa ka na to. I-recap na ko niya mga igsoon, una sa tanan. Let's be strong sa atong pagkayusa ka ng Ginoong Hesus with His mighty power. Ikaduha, atong isulob ang tibok armadura sa Diyos. Ikatulo, let's be praying in the Spirit. Pag-ampo sa Espiritu sa tanang okasyon. Stay alert. O ang katapusan, persistent in praying sa mga magtutuo sa tibok kalibutan. Yes, we are praying for the nurses, mga igsoon nga mga nurses, frontliners, mga igsoon, mugdili, mga igsoon, mga frontliners, mga nurses, mga doctors. Nga ang proteksyon sa Ginoo mag-abot sa ila, labi na sa mga katawan sa Ginoo nga nasa mga frontliner. Ang real frontliner, nining panahon na, are the intercessors, are the praying men and women of God. We are the frontliner in the spiritual aspect. Siguro ang mga doctors o ang mga nurses are frontliners, matubang sang pasyente. But kita ang nakigbatok na ining di makita nga kaaway. Igsoon sa katapusan, daghang tao strong lang sa panglawas. Seeking exercise para mahimong strong. Maybe there are people that are emotionally strong. Apan kung wala sila'y relasyon sa Diyos, they are weak in the spirit. Muna daghan karon nga napiktaran sa COVID-19 are mentally depressed, disturbed, and hopeless. Kay stronger ang kaaway kung walay relasyon ang tao sa Diyos. Muna kita nga katawan sa Diyos mapasalamaton ta. Ngibiabot na to ang pagtuo sa usa ka personal nga Diyos. Kabisan og ipagtado ta, gilig-on ta sa Diyos. Amen? Padayon paglig-on sa imong inarman, kabalo ko paghuman aning COVID-19, kitang tanan, mas lig-on pa kay kaniya sa kaniadto. Gigugma mo na akong tanan, party mo sa akong kinabuhi, kamo ang akong korona ug ang himaya. Ang Diyos nga kusgan, ang Diyos nga gamahanan, magpanalibod kaniya atong tanan. God bless us all. Amen. Let's pray, God, in the name of Jesus. Salamat kaayo, Amahan. Ang imong pulong, Ginoo. May moto siyang kusog og kalig-on sa sulod na mo. Salamat, O Diyos. Na kami, Ginoo, puno sa mga instruction nimo. Usa dang amo ning buhaton. Mananaog mi. Sa bisan unsang gubat nga atong bangon nining kalibutan. Lord, I just pray sa mga igsuon nga nananaw karon, naminaw. Just pray, Lord, o akong gi-release, Ginoo, ang imong strength sa matag usa. Basig dunay ubos na kaayo ang paglantaw, Ginoo. I pray for strength. Matbo ni Apostol Paul, sa danghuyang ko mahimo kang lig-on, Ginoo. Gipubuhian ako imong gahom sa ngalan ni Jesus. Sa matag usa nga depressed or discouraged karon in the name of Jesus. Mana ang kusog sa Dios, mana ang provision sa Dios in the name of Jesus. Ug sa tanang Ginoo nga naapay pasyente sa COVID-19, I release your healing in the name of Jesus. In the name of Jesus. Gikan sa ulo nga to sa lapa-lapa nga nag-antos sa COVID-19, mamaayo ka sa gahom sa ngalan ni Jesus. Sa dago ni Jesus, sa stripes of Jesus Christ, you are healed. Receive it now in Jesus' name. In Jesus' name. Ug salamat, Lord. Padayon Ginoo among prayer sa mga tagpanimalay. Dili may muundang sa pag-ampo nga one day. Mulabang nami aning tanan atong giatubang Ginoo.
Salamat sa government sa Pilipinas, tibok kalibutan. Salamat Ginoong Dios nga dunay solusyon Ginoo. San pa sa physical nga aspeto Lord, dunay vaccine nga ma-discover para ani nga virus in the name of Jesus. Lord, salamat. Let your peace, let your love cover us all. Diya sa buhan ngalan nimo Ginoo. Salamat sa imong pulong sa ngalan ni Jesus. Amen. Igsoon, salamat sa pulong sa Ginoo. Kung wala pa nimo madawat si Kristo sa imong kinabuhi, wala pa ka makabaton og relasyon sa Dios kakusgan, karong buntag tagaan takagigayon, to receive Jesus, a strong God who can make you strong sa pag-atubang sa pangahagit sa kinabuhi. Sayon ra kaayo, simple ra kaayo ang pagdawat kaniya, pinagi sa pagtuo o pagsugid. Tuuhi nga si Jesus may bayad sa imong mga sala. Tungod kay ang sala, maunay nag-disconnect na to, nakapalayo na to sa relasyon sa Diyos. Tuuhi nga gibayran na ni Jesus. Dawata siya as your personal Lord and Savior. Karon na naigsoon kung naamang kasi mong panimalay. Naamang kay bisita karon nga nagtanaw ani nga online na to nga online stream. Sugid ani nga prayer, simple prayer sa pagdawat ni Jesus. Amahan nga langit nun, salamat sa imong gugma kanako. Mituo ko nga imong gibayran ang tanan kong mga sala. Nga mo'y nakapalayo na ako gikan kanimo. Ug karon amahan, akong gidawat ang tibok pasaylo. Ug pinagi sa pagtuo, ako kang gidawat Ginoong Jesus sa akong kasing-kasing, sa akong kinabuhi. Ingon nga akong Ginoo ug manluluwas. Salamat. Salamat. Na imong pulong nagaingon sa tang midawat ni Jesus nga Ginoo ug manluluwas. Nagabaton sa kinabuhing walay katapusan. Nagabaton og relasyon kauban sa Dios. Amahan, akong gidawat usab ang imong kusog sa akong kinabuhi. Salamat kaayo sa ngalan ni Jesus. Amen. Igsoon kung imutong gisugid nga pagampo, naanaangkos kan nga Dios sa imong kinabuhi. Hallelujah. Padayon, basa sa Bible, aron mahimo pang lig-on imong relasyon niya. O kung mobalik ng panagtigom, mobalik ng pagsimba, gi-invite mo na ako nga mo apil na mo sa pagsimba sa Espiritu Kamatuoran sa Salvation and Praise Fellowship Happy Church. Doon na tayo tulo ka services. Pwede kang makapili nini. Alas 6, alas 9, o alas 6 sa gabi. Ug igsoon, hinamo ming magpaabot, na makakatigom ka, uban ka na mo. May mo po kang kaparty sa cell group, gagmayng grupo nga tigom. Unya, mahuman na ni nga krisis. Ang Diyos magpanalangin kanimo. Gustong muampo kanimo, amahan nga langit nun sa tanang midawat kanimo. I pray. Lord, I pray for strength sa kinasuluran. I pray for peace and Lord, joy sa ilang sulod nga, sa ilang kinasuluran nga kinabuhi. Salamat kay Ginoo. Padayon po kang magtagbo sa pagkinahanglan. And thank you, God. Kanay mo na siyang anak karon, ug doon na siya access diya kanimo. God, thank you sa tanang midawat nimo karon. Bless them, God, in Jesus' name. Amen. I raise a hallelujah in the presence of my enemies. I raise a hallelujah louder than the unbelief. I raise a hallelujah. My weapon is a melody. I raise a hallelujah.
Alang sa pagtapos, hallelujah. Tapos ta, murag katapusan ng Domingo, magkita na ta sunod Domingo by faith. Amen. By faith, let's claim it nga sunod Domingo na itugot nga panagtigom. Manindog mo mga igsoon, ato'y patas atong kamot and just thank the Lord and just praise the Lord. Hallelujah! Salamat kayo, God, sa ginhawa, sa kinabuhi. Salamat sa kusog nga gikan kanimo. Salamat sa tanang pabor. Salamat sa government kami tabang, Lord, aron ma-sustain ang mga taong makakaon. 3 days, Lord, 3 meals o sa kadlaw. Thank you kaayo, Amahan. Bless our government. Bless our president. Salamat, Lord. Bless among mga local officials. Salamat kayo. Salamat for everything. Tapos may ani nga online na mo stream nga pagsimba, Amahan. Thank you sa technology. Thank you sa pabor. Thank you, you're with us, and who can be against us? Dalaygon kas walay katapusan, himaya kadungganan, pasalamat di alamang kanimo. Sa ngahom, sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Sa ngalan ni Jesus. Amen.